Mayong gapaayo ang samdan nga amahan human gipusi sa wala maili mga suspeksado pasado alas 7:30 sa buntag kagahapong adlaw sa Manga Street, Purok 5, Barangay Ligaya, Jansan. Giilang biktima nga si Rafi Sandigan Lambak, 30 anyos, ka residente sa Purok 3 sa nasampit nga barangay. Subay sa inisyal nga report sa Police Station 3, nasuta nga ginamanihuan sa biktima ang iyang sikad sakay ang tulo niini ka mga anak ka estudyante padulong sa eskwelahan. Apan pag-abot sa atubangan sa usa ka tindahan, ni hunong kini aron mo palit. Apan duha matud pa ka mga sospek nga sakay sa motorsiklo ang kalit mitapad kaniya, dayon gipusil kini makapila ka higayon nga igo sa lawas. Nadamay pa ang grade 3 pupil nga anak sa biktima human nga makaangkon og samad siyang tiil nga bahin. Paspas usab nga nisibat ang mga sospek palayo sa maong lugar, samtang ang biktima ang gidala dayon sa ospital. Pulos nagsulob og itong nga jacket ang driver sa motor ug ang backrider nga gituuhang gunman. Sa pagkakaron padayon pa ang ginahimong investigasyon sa kapulisan kalabutan sa maong insidente. Mga katropa, sa matag-adto nato sa trabaho, siguraduhon nga lig-on ang atong panglawas ug dunay focus. Mag-Santon Plus Coffee Mix na adlaw-adlaw. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.